Ay, apo ayat madi nga makong kontak dagiti namnamber dagiti nga tattao. Hello, Edmundo. Pingihan ko makong kontak iti cellphone nyo dita. Inya sir na nga kwa. Nga inggatangan kayo tagkakangina nga cellphone. Nakapawita ko. Kaya dati 60,000 man ang timpawit ko. Bayadam dagita utangan Dagita nilamlamot yun dita kang kantina bayadam mo. Hanga dagita arak matun una umon. Ada na amwak nga kwa. Naturog ka kano balay ni Kumare Marciana di na minsan nga daw. Inya iya ti relasyon nyo. Ay hamo ilibak adati agi pulpulong kinyak. Amuk amin iti mapaspasamak kinyam dita. Ay hang ka nga glastog. Gumatang ka ti NMAX. Ay haan nga data ti una NMAX nga. Inya la unay ti kwa. Baro ka. Pinututan nagtupat tapos tatasyak nagsakripisyo dito abroad. Ay haan. Awan iti kwa. Padasam mga lati NMAX. Sino man tagbayad ang syakon? Ay haan. Inya kung mapagalang pagbayad mo. Kano di kad laki di papawit ko. Agsugal ka pa. At amin king nga bisyon. Nagmalasak nga nangasawa king ka. Data lang malatag mo ting sangpo mo di balay mi. Ay haan. Awan di mga ala. Gawid agtita Pilipinas na kwa. Agsina ta. Dala maamwak agkita ta kini Rafi Tulfo. Sige, ta kwa. Dapat ti papanak. Nagrigat ti biyag dito abroad no muyo la kuma. Sige. Di ka pa yung mga kamustaan mo no kamusta dito kwan Chinese pechay kon. Kat kastoy nabeglat ta nga kwa may iliw iti sibugnan. Alan ta nangina iti lot nga pang long distance. Sige.